Sayo sa kabuntagon, pagsidlak sa adlaw ang pahak ni sinaw. Ay direk, maglungad dayon ko og pamahaw. Kay aron unya sa akong trabaho, labi na gyud ang labhonon nga gisugo sa akong asawa. Ipurwa pa ang akong pananaw. Ako sa ning humanon niya paghumanwad tudayin ko sa akong garden na akong giatiman. O diri nga garden ang akong tanuman ni kini yung kalamunggay no, tambal sa hubog nga silingan. Nya kanidayong tanglad mo gyud pinaka-importante para nako. Og nana ko bagong gitanom diri kay katong dagko nga mga tanglad, hinahinay na magkahurot sa silingan. Dako po ni siya katabang sa masaulan akong video na pwede nimong taguan sa imong giutangan. Nya karon nagsugod na kong tanom po kang palaya. Kontra po ni sa diabetes nga makasigag mata kani po nga lugbati para po ni sa ayon sa manyan ang plansa. Edi day. So karon nagdugang po kong tanom diri og mga talbos sa kamuti. Nya kini akong garden hapit yun ni mga napulo ka hektarya. Una nga basin ani nga garden, puhon o ako ning paningkamutan basig diri kumudato. Sumani akong ginatiman matag-adlaw. Hala sige, biya na mo kay gitawag na ko sa kong sawa. O ha, nanak ko, masay sugo.